talk mga lods, kinsabay makarelate. Usahay kalit lang siyang musulot sa hunahuna. Dili tungot kay gusto pa siyang balikan, kundili kay nalang gyud mga panumduman. Kanang mga katawa nga walay hunong, mga lakaw walay klarong destinasyon, mga selfie nga puno pangandoy, karon nahimo na lang og leksyon. Dili nagugmang nagpabilin, mga pahiyom na lang sa kagahapon. Ang kasing-kasing nakabiyan na, pero ang memorya usahay mo balik. Sa atong mga ex ba, ka-relate mo mga lods, usahay mahinumduman nimo ang inyong mga gilak nga gipangbuhat sa una. Kanang mga prank, mga kulitan, mga lakaw bisan walay kwarta, makatawa na lang kakaron kay nahimo na silang matahom nga handumanan. Napay mga lugar nga makapahinumdom, ug mga kanta nga murag siya gihapon ng istorya. Apan dili nga pareho sa una, kayang panahon nakatudlo na og daghan. Salamat sa mga higayon nga atong naagian, bisan wala ta magkadayon, kayang matag panamilit, naghimo ka nato nga mas ligon. Kung magkita man tapuon, pahiyom na lang ang akong ihatag. Walay kasuko, walay pagbasol, kayang kagahapon nahimo ng leksyon. Sa atong mga ex ba, ka-relate mo mga lods, usahay mahinumduman gihapon na to. Ang mga gilok nga atong gibuhat sa una, dili aron mobalik ang gugma, kundi aron mahinumduman nga bisan ang mga istoryang natapos. Nakapahimo gihapon na to sa pagkatawo nga atong nahimo karon, ug usahay makatawa na lang ta sa tanan.